pagserbisyo musubay ta Kalbaryo sama sa atong Ginoo. Dili sayo ang pagsulod kang Kristo, daghang tulong ang dalan nga amiano. Ugat ang krus napasanon mo, ug kamatayon na naghulat kanimo. Si Kristo mismo nag-ingon sa mga tinuan, pagpantay kay panagpong kamong biay-biayon. Krisoon ka mo inyong mga tampalasan, upang anak sa gahong hukman kamong silutan. Dili sayo ang pagsunod ng Kristo, daghang tulong ang dalan nga amiano. Ugat ang krus napasanon mo, ug kamatayon na naghulat kanimo. Ulahan ng gilutos tungod sa ilang tinuuhan, ulahan ang gidaog-daog ug gilugal-lugalan, ulahan ang marog alang sa katarungan.